karon niya ang mga maabtik natong tigbalita, Jolie Ann Villanueva o Eli Tahanlangit Espino. Maayong adlaw mga kaigsunan kong Sugboanon. Aniya na ang atong mga balita sa mga kalihukan ug mga nabuhat sa mayor sa Dakbayan sa Sugbo, Michael Lopez Ramos. O karon sa atong mga headline. Sitong miawhat sa DPWH nga mopaybaw og sayo sa ilang himuong proyekto sa Dakbayan. Telcos mipasalig nga bayra na ang ilang buhis. Bagong storage facility ug motor pool pagatukuron sa SRP. Koleksyon sa bayranan sa buhis niadtong tuig 2012 mi usbaw. Kapin 50 milyones ka pesos gibayra na sa PhilInvest. Dakbayan gihingusgan ang kampanya Patok Rabis. Mga daang marka sa kadalanan gibag-uhan sa Sitom. Pagbalik sa alawan sa mga jail guard gibalibaran sa mayor. Seguridad sa City Hall o buhatan sa mayor palig-unon. A message of concern from Mayor Mike Rama, City Health Department, Task Force Cancer of Cebu City, and Public Information Office. O karon sa mga balita. Giauhag sa Cebu City Traffic and Operation Management kon SITOM ang Department of Public Works and Highways kon DPWH nga mokoordinar sa ilang buhatan sa dili pa masugdan ang ilang mga proyekto aron malikayan ang bulog sa trapiko. Aniya ang detalye. Nabalaka ang Cebu City Traffic Operations Management kung SITOM sa kalit nga pag-implementar sa pipila ka mga lasod ng proyekto nga gibuhat sulod sa jurisdiksyon sa Dakbayan sa Sugbo. Gisugdan na sa Department of Public Works and Highways kung DPWH niadtong Pebrero 4, 2013 ang pagpalapad sa mga dalan kilid sa flyover nga nihimutang diha sa Archbishop Reyes Avenue ning Dakbayan. Subay niini, mihangyo ang SITOM ngadto sa mga opisyal sa DPWH sa paghipos sa mga ekipo ilawom sa flyover aron dili kini makamugna og trapiko sa publiko matag adlaw ug mangayo og pagtugot sa lokal nga kagamhanan. Matud pa ni SITOM Executive Officer Rafael Yap nga mipahibaw lang ang DPWH ngadto sa ilang buhatan bahin sa proyekto sa adlaw sa pagsugod niini. We are in favor of this project. Anything that makes roadway more passable to traffic, more accessible, is always welcome. Pero the thing said, na-atintay ka ng restrictong sa ubang motorist o ubang mga tao na mugamit sa itong karsada, dili naman na ang dahil para DPWH. So any roadworks, consistent sa kanang request ni Mayor na 9 to 5 mo trabaho, bilin ang ilang mga heavy equipment sa daan, o essentially also warning signs. Very important na mo ang warning signs. Again, dagan ka instances na may aksidente tungod o inadequate warning signs sa mga construction area. So these three things, mura gyud atong requirements sa DPWH para at least also conscious sa atong ibang motorista na muhamit sa dalan. Dungag paniyap nga wala nila tuguti ang kontraktor sa maong proyekto sa pagbutang sa ilang mga dagkong ekipo nga daplin sa karsada panahon sa adlaw. Gisiguro sab nila nga makahimo pa og U-turn ang mga motorista diha ubos sa flyover tungod kay dili na pwede makaliko ang mga behikulo subay sa dalang Archbishop Reyes Avenue. Si Mayor Michael Rama mitawag usab sa atensyon sa mga opisyal sa DPWH sa dihang nasayra niya ang mga panghitabo. Gikalipay sa mayor sa gihimong aksyon sa DPWH atol sa panawagan sa publiko
Kabahin sa pagpalapad sa dalan, kilid sa nahisgotang flyover duol sa Barangay Luz. Apan gikinahanglan usab ang insaktong koordinasyon ngadto sa sitom sa dili pasugdan ang nasudnong proyekto. Andam mo baruguban kaninyo, Jasa Gunhura. Mipasalig na sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo ang telcos kon telecommunication companies nga sila buot nang mubayad sa ilang mga buhis. Kini ang report. Mipasalig ang mga kadagkuan sa nagkadaiyang telecommunication companies kon telcos dinhi sa dakbayan sa Sugbo nga mobayad gayud sa ilang mga buhis isip franchise tax nga gipahamtang sa kagamhanan sa dakbayan. Matag kompanya o negosyo nga nasa dakbayan sa Sugbo miuyon pinaagi sa usa ka compromise payment nga mobayad og franchise tax nga nakantidad og 3/4 sa 1% sa gross sales sa naasoy negosyo o kompanya ngadto sa kagamhanan sa dakbayan. Matoy pa ni Mayor Mike Ramang nga kini giuyunan sa mga kadagkuan sa telcos ug gani mipasalig nga mobayad gilayon human nila mahibaw-an kung pila gayud ang gikatakda nilang bayronon. Miuyon usab si Emma Villarete, ang acting city treasurer, nga maong franchise tax dako og ikatabang sa gitarget nga koleksyon alang sa 5.2 bilyones pesos nga mamahimong gamitong pundo alang sa 2013 nga budget. Kay nugduman nga sa miaging panahon, ang telco sama sa Globe, Smart o Digital adunay compromise agreement sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo matag usa kanila mobayad og 20 milyones pesos isip franchise tax. Hinuon kini napupos miadtong Marso 2012. For telecommunication companies, actually I have but this figure will still be discussed with Attorney Poblete. I don't know if it's the right time for me to discuss this with you. Kay gahapon supposedly mag-discuss me. Kay last year, I was given a week to come up with the figures. There are really other taxes that some of the telecommunications company did not pay also. So not just the katong franchise? Franchise, not just. There's also one that we have to collect real property tax, which is a bit bigger amount. Anda mo baruguban kaninyo, Farlash Asenas. Pagkatukuro na unya ning tuiga ang storage facility ug motor pool alang sa kagamhanan sa dakbayan diha sa Luna sa South Road Properties kon SRP. Aniya ang detalye. Gikatakdang magpatukod og motor pool alang sa tanang mga sakyanan sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo, maingon man ang pagpatukod og repair bay aron daling mapaayo ang gubaong mga sakyanan ug usa ka warehouse nga mamahimong butanganan sa mga office supplies sa tanang departamento niini. Dili pala mandugay, gipahigayon ang groundbreaking ceremonies alang sa maong 110 milyones pesos nga proyekto nga iya sa General Services Office kon GSO. Sa naasoyng kantidad, 40 milyones pesos niini gamiton alang sa pagpatukod sa repair bay, samtang laing 70 milyones pesos ang gamiton usab alang sa pagpatukod sa mga warehouse. Mubarog sa 3.2 ektaryang City Hall block sa South Road Properties kon SRP, ang maong repair bay ug warehouse nga ana mahimutang haduo sa Department of Public Works and Highway 7. Matud pa ni Engineer Rene Plarisan, ang GSO Equipment Repair and Maintenance Management Head, nga ang maong repair bay mamahimong gamiton isip permanenteng motor pool ug ayuhanan sa tanang sakyanan sa kagamhanan sa dakbayan, maingon man mga sakyanan sa mga kabaranggayan. Today is a great day to rejoice. We have long waited for this to happen. We transferred to SRP way back July 2007, utilizing surplus material for the construction of temporary offices, repair bays, and warehouses. Midugang si Plarisan nga sa dugay panahon, ang City Hall nagmantener lang sa temporaryong motor pool o repair area sa SRP City Hall block, samtang nag-abang lang ang kagamhanan sa dakbayan og laing warehouse o container vans nga gigamit isip storage of supplies. Anda mo parugban kaninyo, Farlash Asenas. Miusbaw ang koleksyon sa bayranan sa buhis nga nakolekta sa City Treasurer's Office sa tuig 2012. Paminawon ta kining report. Malipayong ipamahayag ni Acting City Treasurer Emma Villarete nga adunay pag-usbaw ngadto sa 6% sa koleksyon sa buhis karong tuiga ikumpara sa tuig 2011. Matud na Villarete nga natala sa ilang buhatan sa tuig 2011, 3.5 milyones pesos lang ang nakolekta, samtang sa miaging tuig 3.7 milyones pesos. Midugang si Villarete nga ang dakbayan o day pagkunhod sa Internal Revenue Allotment kon era hinungdan nga dili kayo dako ang giusbaw sa atong koleksyon sa buhis karong tuiga.
Samtang nakita nga doon ay pagsaka sa mga paggasto sa tuig 2012 nga natala ngadto sa 10.2% gikan sa 3.3 milyones pesos sa 2011 ngadto sa 3.7 milyones pesos sa 2012. May pasabot sa Villarete nga dakong hagit ang giatubang sa iyang opisina karon diin gikinahanglan nila nga magkabot ang gilantong 4 ngadto sa 6 bilyones pesos gikan sa mga real property taxes, regulatory and license fees, economic enterprises, maingon man ang halin gikan sa mga pagbaligya sa mga luna nga iya sa kagamhanan sa dakbayan, share sa economic zone o ang mga establishmento nga narehistro sa PISA. Ang maong kandidat gikinahanglan alang sa mga proyekto o programa nga gikatagdang pagahimuon sa kagamahanan alang sa mga Subuanon. Gibayad na ngadto sa kagamhanan sa dakbayan ang PhilInvest sa ilang balayronon nga 50 milyones pesos alang sa joint venture agreement niini tali sa dakbayan sa Sugbo. Aniya ang detalye. Kapin sa 50 milyones pesos ang dili pa lamang dugay, gitunol isip bayad sa PhilInvest Land Incorporated ngadto sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo, isip kabahin sa pre-selling sa mga condominium units nga gitukod sa South Road Properties ubos sa joint venture sa FLI ug dakbayan sa Sugbo. Matud pa ni Emma Villarete, ang acting city treasurer sa dakbayan nga mamahimong dili kini maong kantidad ang ilang gilantaw nga madawat sa kagamhanan, apan ang importante hinay-hinay na nga madawat sa iyang bahin ang dakbayan. Basically, yes, as I've explained it to the City Council, what is just not dependent on us is the 1 billion supposedly share from the joint venture agreement with PhilInvest on the joint venture agreement, and then the sale of the government lot, which is focused on the Block 27 and 28, and of course the property located sa Lahu. So basically, that's not on our effort, on our side, dependent on us, but dependent also to the City Council and the City Mayor. Midugang si Villarete nga maong pagbayad sa PhilInvest nagpamatuod nga makabot sa City Treasurer's Office ang gitinguha niini nga koleksyon nga mokabat ngadto sa 4 bilyones pesos karong tuiga alang sa pundo nga gikinahanglan sa dakbayan nga mokabat ngadto sa 5.2 bilyones pesos. Hinuon mipasabot si Villarete nga dili lamang 4 bilyones pesos ang gitarget sa ilang opisina kundi 5 ngadto sa 6 bilyones pesos nga magagikan sa mga koleksyon sa buhis. Kini aron magamit sa mga proyekto nga gipanglantaw nga paghimuon sa kagamhanan isip serbisyo ngadto sa mga katawhan. Handa mo barog uban kaninyo, Farlash Asenas. Gihingusgan sa kagamhanan pinaagi sa buhatan sa DVMF kon Department of Veterinary Medicine or Fisheries ang kampanya Batok sa Rabies. Kini ang report. Panghingusgan sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo nga ubos sa administrasyon ni Mayor Michael Rama ang kampanya Batok sa Rabies. Kini pinaagi sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries kon DVMF subay sa pagsaulog sa Rabies Awareness Month ning tibuok bulan sa Marso. Subay sa temang Working Together for a Rabies-Free Philippines, Register and Vaccinate Your Dog, si Mayor Rama mimando sa DVMF sa seryosong pagpatuman sa mga balaod sama sa Republic Act 9482 o ang Anti-Rabies Act of 2007. Ilabi na ang mga ordinansa sa syudad nga may kalambigitan sa pagparehistro, pagpakapon o pagpabakuna sa mga kahayupan. Gibutyag ni Dr. Pilar Romero, ang Assistant Department Head sa DVMF, ngang ilang buhatan kanunay nga istriktong nagpatuman sa mga balaod nun ug pagmonitor sa mga panghitabo. Gihulagway usab ni Dr. Romero ang mga angayang buhaton kung mapaakan sa iro nga naay rabies ug labaw na gayud ang mga pamaagi nga angayang batunan sa paglikay niini. Pinaagi kini sa real life story nga video documentary, paghatag og mga flyers ug ang PowerPoint presentation nga gipahigayon atul sa press conference dili pa lamang dugay. Walang pinatatawad ang rabies. Sa
Sa sandaling lumitaw ang mga sintomas nito, wala nang makapitigil sa impeksyon. Hindi biro ang mapait na katotohanang may isang Pilipinong namamatay araw-araw dahil sa kagat ng asong ulol. Kahinumduman usab nga ang DVMF usas sa 22 ka mga departamento sa Dakbayan nga musalmot sa matag Biyernes nga City Hall at Your Doorstep nga programa ni Mayor Michael Rama sa pagdala sa batakang serbisyo sa City Hall ngadto sa ganghaan sa mga katawhang Sugboanon. Sila mo pahigayon og libreng bakuna, pagkapon og pagrehistro sa mga iro og iring ug pag-edukar sa katawhan sa responsabling pag-atiman sa ilang mga kahayupan. Anda mo parok uban kaninyo, Douglas Caban. Nangunay sa pagpamintal og bag-ong mga marka sa kadalanan ang sitom aron malikayan pa ang mga nahitabong aksidente hilabi na diha duol sa mga flyover. Aniya ang detalye. Nangunay sa pagbag-o sa mga marka sa kadalanan sa Dakbayan sa Sugbo ang sitom sama sa pagbutang og reflectorized paint sa mga flyovers aron paglikay sa mga aksidente. Si Joy Tumulak, kinsa mao Assistant Executive Director sa Sitom, nagkanayon nga ang maong buluhaton usa ka tahas sa DPWH apan wa pa kini nila matuman bisan sa paghuman sa ilang proyekto. Mipahigayon usab ang Sitom og usa ka safety audit diin sutaon ang mga traffic signs lakip sa tanang flyover nga nahimutang sa Dakbayan sa Sugbo aron malikayan ang aksidente. Nasayran nga pipila na ka mga aksidente ang natala ngan hitabo sa Banilad Talamban flyover mahitungod sa kakulang sa insaktong suga o warning signs sa maong flyover. Sa miaging bulan sa Pebrero, nabangga ang usa ka sakinan ngadto sa konkretong low divider sa Bantal flyover nga nakaangol og 19 anyos nga lalaki ug 21 anyos nga babae kinsa gituohang nagmaneho sa maong behikulo. Gikatahong nahitabo ang aksidente alas 4 sa kadlawon diin mi resulta sa pagkaputol sa wala nga tiil sa babay nga kanhi Miss Mandaue 2010 mahitungod sa kusog nga impact. Butyag ni Sitom Executive Head Rafael Yap nga responsibilidad sa DPWH ang pagbutang sa mga warning devices ug kini nalakip sa ilang Program of Works and Estimates kon POWE alang sa nasudnong proyekto. Aduna nay upat ka mga flyover ang natukod dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Nahimutang ang duha sa may Archbishop Reyes Avenue duol sa TESDA intersection ug duol sa Ayala Center. Anaasab ang Bantal flyover dito sa Governor Cuenco Avenue, samtang ang pinakabag-o nga flyover natukod ngadto sa Barangay Mambaling. Gitukod kini isip solusyon sa nagkabagang trapiko sa mga hagipot nga madalan o interseksyon apan nahimo na kini hisgutanan karon kung nakasulbad ba tuod o nakadungag sa problema sa panaghuot sa kadalanan ning Dakbayan. Andam mo baraguban kaninyo, Jasa Gunhuran. Sugyot nga ibalik ang monthly allowance sa mga gwardiya sa Cebu City Jail, gibalibaran sa mayor, gumikan kay wa kini makasanta sa pagpalusot og mga kontrabando sulod sa maong bilangguan. Kini ang report. Wala uyunin ni Mayor Mike Rama ang pagpabalik sa binulan nga allowance sa mga jail guard diha sa Cebu City Jail human nasuta nga nagpadayon gihapon ang pagpalusot sa mga kontrabando sa naasoing prisuhan. We try to prevent contraband from getting in the jail, mga cellphones especially, mga illegal drug, shabu. He presented a list of confiscations, but the point is that is regular confiscation. That means it's still proliferating. Sigun sa nasayran sa mayor, pakyas sa gihapon ang mga tinugyanan, pagsumpo sa pagpayuhot og mga kontrabando, sama sa illegal nga drugas, cellphone og mga hinagiban, sanglit. Aduna may nakataho kaniya nga nagpadayon kini nga nakasulod diha sa prisuhan. Gipadayag ni Rama nga padayon siyang wa malipay niini og sa performance sa maong mga jail guard nga padayong nalutsan og mga kontrabando kay para niya makabalda kini sa rehabilitasyon sa maong mga piniriso. Tinguha sa mayor nga malimpyuhan gayud ang maong prisuhan aron mapatunhay ang rehabilitasyon sa mga piniriso niini. Gani kini ang iyang rason nga iyang gipaningkamutan kaniadto nga mabalhin ang maong city jail diha sa Kalunasan gikan sa Barangay Apas. Base sa weekly reports nga gisumiter sa warden nga si Superintendent Johnson Calob ngadto sa PICAC,
kon Police Coordinating and Advisory Council mikunhod ang insidente sa pagpayuhot ngadto sa 80%, diin 20% na lang ang mga nakalusot nga kontrabando gumikan sa ilang mga kinalit nga Greyhound operation. Gipatinaw ni Kalob nga tinguha niyang mahimong contraband free ang maong prisuhan, gani matag karon og unya mopahigayon sila og kinalit nga operasyon, ingon man gipahugtan pa nila ang pagpangakap kon inspeksyon sa mga mobisita sa maong prisuhan. Gisugyot ni Engineer Eugene Elizalde nga maoy presiding officer sa PICAC nga ibalik ang pagpanghatag og binulan nga allowance sa mga gwardya susama sa mga pulis nga usahay gani makahimo man og salaod apan wa gayud sila putli sa ilang monthly allowance. Adunay gihatag nga tag 2,000 pesos nga binulang allowance ang City Hall ngadto sa mga pulis sa Dakbayan ug susama ra niini ang buot unta nga mahatag ngadto sa mga gwardya apan dako pa ang ilang ipamatuod ngadto sa mayor aron makumbinser nila ang mayor sa Dakbayan sa Sugbo. Anda mo baro guban kaninyo, Eli Espina. Seguridad sa Cebu City Hall gipahugtan og moabag niini ang kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo kinsa andam mo pahigayon og pagbansay-bansay alang sa mga security personnel niini. Ani ang detalye. Pagpahugot sa seguridad ang ipatuman karon diha sa Cebu City Hall ug sa buhatan sa mayor. Kini human sa gika-report nga nakalusot ang usa ka armas nga gidala sa usa ka babay diha sa buhatan sa mayor. Giduso sa Police Coordinating and Advisory Council kon PICAC ang usa ka resolusyon nga nagmando sa Cebu City Police Office nga mopahigayon og security briefing sa mga Blue Guard sa City Hall ug sa Civil Security Unit kon CSU ang in-house security niini. Gibutyag ni Engineer Eugene Elizalde, ang presiding officer sa PICAC, nga mikomiter ang CCPO pinaagi ni Senior Superintendent Mariano Natuil Jr. nga mopahigayon sila og security briefing sa tanang mga Blue Guard sa City Hall uban sa mga sakop-usab sa CSU aron dili na mahimong mulugak sila sa seguridad ug malikayan ang susamang panghitabo. Gisugyot usab sa PICAC ang pagbaton og usa ka walk-through metal detector diha sa entrance area sa Office of the Mayor aron dili na ma-inconvenience ang mga tao, hilabi na ang mga VIP nga adunay tuyo ug mosulod sa buhatan sa mayor. Gipadayag ni Elizalde nga dugay na nga gipatuman ang pulisiya pagpabilin sa mga armas niadtong mga sakop sa kapulisan ug sakop sa law enforcement ug inguman apil na niadtong mga opisyales sa barangay ug mga bodyguard sa mga politiko. Nasayran nga gipulihan na ang security agency nga nagsupply og Blue Guard sa City Hall. Gumikan kay nasuta nga medyo lugak man kaayo sila ug dili na gani usahay murikisa sa mga taong mosulod sa buhatan sa City Hall, gani wa kini sila mogamit og mga metal detector. Anda mo baro guban kaninyo, Eli Espina. Tataw ang kalambuan sa Dakbayan sa Sugbo. Tataw ang mga batakang serbisyo nga gihatod diha mismo sa tugaran sa tagsa-tagsang ganghaan. Tataw ang administrasyon ubos sa pagdumala ni Cebu City Mayor Michael Rama. Buot ipadayon ni Mayor Mike Rama ang dakong kausaban nga naamgo dinhi sa atong Dakbayan. Subli usab siya magpapili pagka-mayor sa Dakbayan sa Sugbo sa moabot nga piniliay sa Mayo ning tuiga uban ang Team Rama. Ila-ilahon ang duha sa mga mikuyog sa atong mayor sa iyang tinghwa karon padung sa kaugmaran. Dave Tumulak ug Radi Jola. Sila misalig sa maayong pangagamhanan ug pagpadagan sa Dakbayan sa Sugbo. Uban ni Mayor Rama, tinguha nila ang pagpalambo pa sa syudad pinaagi sa pagpanday ug mga balaod aron matuman ang mga damgo alang sa katawhan ubos sa atong bag-ong liderato. Gikinahanglan kayo sa syudad sa Sugbo ang paghatag og dugang pagpalambo pinaagi usab sa paghatag og kaluwasan sa atong katawhan. Kining inyong alagad nga si Dave Tumulak mo'y mangahas sa pagtugyan ug paghatag ngadto sa mga Subuanon. Labi na usab ang pagpalambo sa syudad sa Sugbo gikinahanglan kay kini para kini sa kaayuhan sa atong mga kabataan. Team Rama, Dave Tumulak, ang tubag
sa kalinaw ug kalambuan. Ako nagatuo nga ang tinud-anay nga leader usa ka sulugoon ug dili hari. Karon chairman ko sa Cebu City Nutrition Council ug isip chairman natay gipakatat na 224 ka feeding stations sa tanang elementary school ug tanang daycare center ug nagpakaon kita sugod atong Hulyo sa niaging tuig sa 30,000 kabuk mga bata kada adlaw. Team Rama, Radi Jola, Gutom Buster. Sila adunay tagsa-tagsang gituohan nga mga advokasya. Sila nagatuo nga kinahanglan sa konseho hisgutan ang mga undanon nga balaudnon nga nagtinguha alang sa paglambo sa kinabuhi sa mga katawhan, ilabi na sa mga kabus sa kadaplinan. Usa ka konseho nga naghanay sa pagpangandam alang sa sunod nga henerasyon ug dili sa sunod nga eleksyon. Diin ang balaodnon nga pandayon mao kadtong haom alang sa panginahanglan sa mga katawhan. Administrasyon nga walay korupsyon, di mangayo og kickback, wala magtinunto. Klaro og maayong pagduma sa pangagamhanan. Tunhay nga serbisyo, dili perwisyo ug walay negosyo. Mao kana ang administrasyon ni Mayor Michael Rama. Mga kaigsunan, partner, karon buwan sa Marso, nagsaulog ta sa Rabies Month o ingon man Fire Prevention Month. So atong makunan sa atong mga kabataan, labi na bakasyon karon nga di pagpataka og suroy na mga iro nya katong mga dog owners nato nga ato yung pabakunahan kini tiaw kini nga kagaw sa rabies makamatay kini. Pero abli gyud ang atong buhatan sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries ana partner no para sa pagbakuna sa atong mga hayop especially sa mga iro. Gawa sa atong pagselebrar sa Fire Prevention Month ingon man ang Prevention Anti-Rabies Prevention Month. So fire prevention partner ato sang awhago ng atong mga kaigsunan nga matngunan nato ang atong mga kabalayan, atong mga kabataan usab nga magduduwa og mga posporo kay mo ni hinungdan sa sunog unya nga atong mga electrical wirings ato ginasutaon nga di ta magka-problema diha na kay di tiaw kini masunugan. Ang sa habig sad sa women's celebration nato sa Women's Month partner ato yung angay nga pasalamatan ug i-acknowledge ang atong mga kababayan alang sa atong empowerment sa atong mga kababayan. So sa atong equality mga of rights between men and women. Kung sa mabuhat sa mga lalaki, mo sa nay mabuhat sa atong mga kababayan. So sakto gina partner. Gender sensitive tali ha partner. O gikan dinhi sa balay lungsod sa Dakbayan sa Sugbo, kini si Ellie Espina. Ug ako sab si Julianne Villanueva. Sa kanunay uban mi ninyo sa pag kaming mga Sugbuanon, mga lumulupyong dakbayanon, puno sa mga hiyas nga dalaygon, katawhan nga maalagaron, kanunay kaming kugihan, panginabuhi among giatiman, kay kini ang dalan sa kalampusan, mga hagit pakigbatuhog